Did sa kwan, first cram Rabina. Sa first cram. Os pagkamay siya. Kana. Pagkamay ka. Ya. Sulod to sir. Sulod ka. Pero na to gawas tani. Oh, sulod. Oh. Yan naman. Abrana ko. Ipatong naman siya. Ha? Gawas to tani. Tabon, tabon. Oh, itapon naman siya. Oh. Yan. Oh. Ana. Okay na. Kamu tata. Sige, ito yung pangalan ka naman sir. Roblecito. Roble. Roblecito. Roblecito. Kani mo. Dito po ako bibili sa ako na. Kani wala ko anak ko ano ko mawala. Anong pangalan ako nalimutan ko. Sir. Limtano na mangunahay sa tay. Tiguang naman ko naman mulot sir. Iyan ko pa sa ako ko din ha. Oh, tigulang naman ta. Dili naman ta memorize. Naman tayo kuhan ko dami ko amnesia. Bibili sa ako uric and sugar. Imo dyan kita man Wala ko kalimut. Di ko mag-memorize mga pangalan sa akong customer sir. Kaya parte naghaan. Pangalan ako nalimutan mo. Sige lang. Basta dili makalimtan ang schedule. Mangutan na lang ako. Matanan lang dito pero may kada. Nga lagi na kanang na mga customer na ko nga. Nagdugay na. Kalimot na mga dili mo ko mag-memorize, ma'am. Di parte naghanag memorize na ko kada adlaw ladlain. Wala ni kape. Wala na. Soft drinks. Wala. Saan mo ko di bang ko? Maayo. Di mo ko tiinom ka. Red horse, wala na. Isda ka na kaliskis. Wala po ko makainom with horse sukat. Maayo. Di man ako makaya mag-inom. Isda ka na kaliskis. Wala ko. Wala ni. Wala ko may kapolitik na. Bulat na. Ambot ang bulat. Bulat, bawal, ha? Isang unsang bulara, bawal. Ginamos, bawal, ha? Magbasag unto hapon gabi maayo. Unto hapon gabi bawal yun sa sir, ha? Igang hapon.
Ilang ka minutes lang.